Ganahan mo moabot ang gubat dinhi sa ato. Yan, kita kapugongan na. Ni-increase na ang mga gasolina, ang diesel, kerosene, ni-increase po ang tanang basic commodities, mga presyo. Wala, padong na giningan ni. Ang sunod na lang ani magsunod, ang missile na lang. Padong nga rin. Basig adto dito sa inyo mutugpad, ilang unta din no? Mga igsoon, kining mga kasakit sa kalibutan, mga kagubot, mga pag-antos dinhi sa kalibutan, dili gid ni plano sa Ginoo. Wa gid plano ang Ginoo nga mag-antos ta. Wa gani siya plano nga mga matay ta. Sa unang pagbasa, nag-antos og maayo si Abraham kay 90 na ang iyang edad. Wa lang gyapon sila manganak sa iyang asawa. Adtong panahon na mga 83 na sa edad ni Sarah. Nya mo tong gipatan-aw siya sa Ginoo dito sa langit, ingon, tanawa langit, di ba? Di nimo maihap ang bituon. Isa di bitaw ko kaihap, yan siya tagaan ti kag anak, pariha anak kadaghan. Kamo, 90 na imong edad. Nya sa aran kas Ginoo nga tagaan pa jud kag anak niya. Lalaki 90 niya, ang bana ba 90 niya, ang asawa 83. Motuo pa mo? Niya gasogon mong minyo, 20 yung edad. O niya, niabot talag 90 yung edad. Niya, ingnon niya po gas Ginoo, tagaan, kagkaliwat yung nakadaghan. Saan? Matuo mo, dili. Uy, tubag mo eh. Kanan? Lang ba? Klaruhay lang ba? Matuo pa mo, dili. Amay no. Kaya di mo matuo. Lisod tagtuo eh. Og maoni ang hinungdan nganong ang kalibutan karon nagkagubot. Ngano man, di naman ta motuos Ginoo gud. Sige naman lang tantuo sa atong kaugalingon. Pero ang Ginoo nagani mo atong tuhuan, magkahiusa ta. Pero si Abraham nangutana siya, kung saon man ako pagkasiguro nga tinuod ni, yun siya lang, pagpikas diha og halad, ayaw sunog ha, niya ako'y sunog anak, nakatuog na lang sa siya, sukad pa niyang hinuwat pagkabuntag, nakatuog na lang, wa lang yapon mo abot ang Ginoo, o ako pa to, oy muuli ko eh, ayun ko, kapoy maghuwat ani eh. Kamu bitaw, diba? Di man, pulanon na mo no, dali kay mong mangluod. Ingon ani karon, maghumili kog mga 30 minutos, mamatay tas gutom ani, manguli taw eh. Di amatingali ni mo undang ni pariag yaw-yaw. Ana ba? Mangundang dayon. Oh, pero ganha na gani mo tan-aw na mga cellphones, kana mga Facebook, mga unsa pa na diha. Way undang ay kutob kadlaw. Si Abraham tungod kay bituo man siya sa Ginoo, wa siya nagpaabot gud siya hangtod na lang ningit-ngit. Nya pag ngit-ngit na nakita sa Ginoo nga si Abraham di gyud mo surrender, magsigig yung paabot nga ipadayag sa Ginoo ang iyang gahom. Ning abot dayon ang Ginoo ang kayo og misunog sa iyang mga gihalad nga wa niya dusliti og kayo, ang misunog ang kayo gikan sa langit. Og mao toy pagmatuod nga ang Ginoo present, ang Ginoo buhi, ang Ginoo tinuod. O gikan ato, si Abraham mituo na. Pero wala yung diha mamabdos yang asawa. Ning dagan patingali itong mga siyam katuig kay 99 na may edad ni Abraham. Una pa namabdos ang iyang asawa. So pagkaedad niya 100, una pa nanganak si Sarah. Sa ilang unang anak nga si Isaac. Og si Isaac nanganak og duha, si Jacob og si Esau, og si Jacob nanganak og 12 kabuok nga nahimong 12 kanasod sa Israel. 40 ng daghana. Nya ang sunod aning istorya mao kini. Ang mga nasod sa Israel nahimong mga buangon. Nisupak sa Ginoo. Pagsupak nila sa Ginoo, nangapildi sila sa ilang mga kaaway, nangapildi sila. Hangtod nga naulipo na sila ug nagpaabot na sad sila tinuod nga anak sa Dios. Nipadala na sang Ginoo ang bugtong anak sa Dios nga gitawag natog si Singan. Kusga.
Uy, choir, oy, panubag mo diya. Paano kaila? Si Heso Kristo, si Jesus, ang Kristo, ang anointed, ang manluluwas. Giunsa naman karon niya pagluwas? Dili na parihas una panahon nila ni David, nila ni Solomon, nga pamatyon ang mga kaaway, sama ni rong kuan ba? Sama ni rong nahitabo, nga gubat, pinatyanay. Ang pagluwas na ni Kristo, nga mauna gini ang perfect model, aron mahimot ang kaliwat sa Ginoo, unsa man klasehas kaluwasan, nga kitay magpakamatay para sa atong isig katao, labi na gyud sa atong kaaway. Kana mao na nindot nga kaluwasan, magpakamatay ta para sa atong gustong luwason. Dili nato luwason ang atong kaugalingon. Nya mitudlo sa Jesus, ang magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an niini. Apan ang magpakamatay sa iyang kinabuhi, alang kanako ug sa akong mga pagtulunan, makabaton niini. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, pakamatian tika. Sige na. Pasabot, luwason tika. Ano? Ngano wa man mo manglingi? Tanaw mo, wag yun ang lingi. Sige, tagaan ta mo second chance. Lingi, ready? Go. Ingna, pakamatian tika. Kamu dia choir, wala ba mo nang lingi? Klaro kayo. Sige na. Oh. Pakamatian tika. Wala. Nindot kay na. Mauna nga ningon si San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, daghan karon nga nagsigig simba dinis atong mga templo nga kunuhay mga magtotoo apan wa nga magkinabuhi sumala sa kinabuhi nga gibuhat o gipakita ni Kristo. Nagpakaaron ingnon muna nga giusab niya pagsulti, ningon siyang giubanan ko na nig mga luha, ubanan ako mga luha. Hinaot nga inyo nagyumpuy-an ang inyong pagpakamatay, pagpakighiusa diha ni Kristo. Muna karon kita, haron di na moabot ang gubat dire, nga mag-anam na siya kawagtang, musunod tas kinabuhi sa mahal na Birhen Maria. Kana bang di ta magmahal sa atong kaugalingon, magsigit tag higugma sa atong isig katao. Wa man mo mulingi ganihang uban, basin mulingi na moron ani. Sige, lingiad ay mong tupad. Nya pangutan Asya nga nahigugma kanako. Og imo hilasan ka anang Bisaya nga, do you love me? Sige na. Oh, wa lang yapon. Lagi na masinupakon lagi kay ta. Unsa man ang sanctifying unity? Maghiusa ta sa Ginoo. Kay naa man say maghiusa para sa demonyo. Sama na magsigig. Suyok, hiusa mo kun ilang mga manuyupay. Naasay maghiusa kay mangawat, manulis. Naasay maghiusa kay magsigsugal. Kanang sanctifying unity, kana bang maghiusa tas pag-ampo. So unsa may inyong buhat kung mopalit mong slot parang San Vicente? Dito sa inyong balay, paghiusa mo ampo, paghiusa mo og rosaryo. Nya magdungan sa mo dinhi og hiusa og simba. Dad-an ang inyong mga anak, karon nga allowed na ta mo anhig simbahan, dad-an. Nya pamangga na mga cellphone, ayaw sa mo pagsigduwa ng cellphone o gamit ng cellphone. Dad-a dinhi ang cellphone, pero pag na, inighuman na lang sa gamitan. Nya inigabot sa inyong balay, magrosaryo mo dito, maghiusa. Sunod, maghiusa o alagaray, to serve in unity. Kamong mga anak, serve mo sa inyong mga ginikanan, ay mo sige dihang tinapulan, no? Nya dagko ra ba mong kaon? Ay kana ra bang tapulan, dagko sa nagkaon. Nya kana ra bang tapulan, nya dako kaon, makapabugo sa na. Mga bugoon sa ning dagkong kaon. Anak, kugi gid mo, alagad mo sa inyong ginikanan. Nya unsaon man sa ginikanan para mga anak ganahan mo alagad, ay sad mo pagsigig yaw-yaw.
pag sigyaw-yaw, i-appreciate po na. Liban ako dodong nang hugas nga. Naghanag si Bunoy Bilinoy. Ato ning hugasag-usap dunghan. Siya nga naman siya, daghan pa magsibo, watigin mo makitin siya. Gadali, manggod ko isa, sige, ato ning gan. Lipay kayo. Ganahan kay kong inday kay kusog kay manglaba. Atong labhag usab dayha kay murag lagom-lagom paman. Alam pagsulti diri kay manlaba sa kadiyan dalagan mo takang buanga ka lagom kay nimong gilabhan lagom po nas naong mo mus ko nas naong nimo ron wa kita na napan na daghang buling ay hayhan na diha mingon dito imong anak na gisiod ko mo anak pero imong daygo na liban ako indayo nang laba salamat dayha imo din tan-aw to kanihi ato ning usbag labahan sa ngano man siya mo agwa tingali nimo makusukuso kayo or naagian baka nigkabaw dinhi kay daghan pa man kay buling ay idali-dali ko to kay otros andi ka mao manglaba pero mingon wala anaon day na siya anaon day na hangtod makaton no mingon sa nimo imong bana diliban ako dodong alagad man yung silingan di mo mo kay short ay day ako tong giayo ilang sira ba kay panday baya to daot mang bisagra isa mo dito imong gilugit-lugit dito nya katong bilangkan dito nga tan-aw nimo sa iya man gili-ili day nasud na ba ang kanang straw kay daotan na gani akong mata siya akong gipali-ili dito sa nya ubo kay tong short kita kas bisagra sa kita sa di wagi away naghiusa gid mo alagaray ampo og pag Yan ay manindog na ta.